good morning. Welcome to my channel, Nining Payat Vlog. Parang nakikinutin ko, nagbuhat ko kay sweater. Okay. May na lang nila ka. Natay piso-piso, bahala ginagmay. Balag piso-piso, basta kanunay. Kanita, piso lang ni diri sa mukha. Then, ibutang na ako ni sa freezer. Pag mugahi na ni siya, okay ra po siya kung mugahi kay amo po ni siyang gamiton sa among halo-halo, sa among milk tea. Double ang purpose ani. Kung di siya mugahi, cold water. Pag mugahi na siya, may mo na siyang ice. Amo na siyang halo sa milk tea. Ang milk tea naman, pangalan din ang ice. Tapos ang halo-halo, need to chop ice. So, sa'yo ka magbuhat, ani guys. Lisod kung maaksan ta sa customer. Anong dali-dali din pagbuhat o guys water. Wala akong kanang kuan early routine. Pag magmata ko nga walay na himo ice water or na ice. Maghimo ulit ko ano dayon kay sayang may na lang piso-piso. Kasin guys sa piso-piso ang kita mabot na milyon. Milyon Ginagawa mo. Halo sa tubig. Himo na ko karon kay niya busy na pud mi pag naami order og halo-halo. Always available ang among negosyo, guys. Naami baka rice, chicken bite, milk tea, halo-halo, then magkanda sila ng shawarma, pinapid ng siomay, of fries. Dili man po siya asin, kusog dyan siya kahayong nga. Kantod ako ni. Tama-tama din ang amo kong kuhan. Halin. Tama-tama nga. Mahago na ang taglit. Katong Sunday kusog kayo guys. So gini, katong nga time kusog dito siya. Pero at least, dili man po masero. Naman po namalit. Nadlaw-adlaw. Bahala na lang. Ang ganun nila. Bahala ginagmay. Basta kanunay. Ana ang kanang mga kwenta mga Bisaya. Ginagmay kanunay. Ano abot ang piso-piso. Makaabot din ng 1 milyon. Dali naman siya yung guys. Labor naman yung tubig sa sulupin. Aling sulupin, ipalit na kung dito sa palengke. Ang kantidad anak 30 pesos. 100 pesos na siya. Ang tubig, ang kadaing nani na suglanan, nani na suglanan, ano siya, pag 20 ang isa ka, pag 20 ang isa ka nani, Guys, nahalinan ako guys sa pagkakabo. Pero ginakontrol na mo ang among ice. Wala na mo maligya dito tanan kay. Lalo na mo ginagamit na mo sa among halo-halo sa among tea. Kaya isod dahil mga ice kay dahil kung wala dyan nagahimo ka ng ice kami lang. Oh no! Isun na naman ibaligya. Ginagamit na namin. Kaya naman gumalis dahil ko lang ito. Kung mga ice. Kaya kaya ang halo-halo medyo bayaw guys. Sabi na siya lang pag-ibig mo. Ayan.
Imuhag yung kuan, yabo-yabo ang tubig diri lisod kaayo. Unya naa may water dispenser. Kapod na mo gamita kay 30 man pong bugata ang tubig, di ko na ko makaya kuan. Oh no! Ako ni napanganan dito sa kuan water dispenser kay bugat kayo. Kaya may nanggaling na bumba-bumba, nakatabang po. Kaya dili na maglisod. Balik na lang itong proseso sa pagtao sa tubig. Mga guys, kinahanglan dyan gumagawat ko sa iyo. Kayo, anak, nakuhaan mo ang ice. Pagkabo. Yung moro tok niya baligya. Kaya na ko magbaligya sa mga kay. Gamay ra ang ice, wala ko nakahimo gabi kay. Kapoy na kayo nawas na mo kay. Holiday good me. Holiday good me na kuan. Kasi din binagkasay, na-order. Tapos dito ko na dito sa tindahan, sa balay. Wala good me time maglang-lang guys. Nahin din naman. Sana lang. May na lang natin pamalit sa lamas. Pamalit sa sabon. Malibre na ka. Sariling sikat lang. Kung wala kayo, pagsisikat. So, magluwi ka. Shout out din ako ng akong mga friends na kapwa po na ako mga vloggerista ba tawag ana. Vloggerista. Hi to Mama Belchona, Sam's Vlog, Jo Marie Serenado, then Siman's Wife Diary. Ayaw ninyo sila kalimti na ra si Siman's Wife Diary. Ayaw kalimti ang ilang YouTube channel. Then si Aliana, Len Aliana, then Ruby Vlogger, Wanik, Ruby Vlogger, tong bagong friend namo nga naging igagaw namo nga naging vlogger na pud siya karon kas padayon sa pag-vlog. Ang pawala sa stress. Ug ang kato mga bagong mga nag-subscribe sa kuha, daghan kaayong salamat sa inyong pagsuporta. Jen, si Juwegi, ay Luigi, thank you sa imong pagsuporta. Ug sa tanan nga mga nag-view sa akong mga video, bisag dili kay nindot pagka kuan. Salamat sa pagsuporta. Daghan kay kung nahimo. Sigudungan pa na nako. Nara. Tumagan pa na to para more ice, cold water, more halin. Piso-piso. Mahimo na ng 1 million kadugayan. Diba? 1 million. 1 million years. Sa imong tulo ka buo, makapalit na kag magic sarap. Ginagmay man ang ginansya, pero permanente. Kapoy man maninda pero makalingaw po siya. Mga ninyo guys, mga sagbot ang yan sudhan. Sagbot ba? Sagbot o kanang isda ba? Kanang kalabirang isda. Barato na ni guys, kalabira. Kalabira siya pero lami og lasa. Lami siya. Mura sa kanang fish fillet bang mahal. Depende ra man sa pagtimpla. Bisan pag ordinary nga isda tapos lami ang pagkatimpla ana. Aw mura na siyang fish fillet sa mga restaurant ng mga mahalon. Diba? Karong panahon na dili na man gid ka afford good maka kaon-kaon sa gawas tapos ginabawalan na po ng mag-dine-in kasagaran take out na. So kami mamalingke na lang yung mangita ng mga barato na mga isda tapos kami na lang po ang magluto. Maayo man ang kita mismo ang magluto kay ma-satisfied ka sa atong lasa. Kaya ato amang timpla, di ba? Love your own. Love your own ta. Kami diri guys, di mi magsabay og kaon kay. Kung kinsay gutomon, hala kaon. Kay sa sobra lagi nga busy, dili kami makasabay-sabay. Kay naimang kayo, naimang kuan mamalit sa tindahan. Dapat na adjig isa nga mag-steady lang dito ang uban ng akon tapos puli-puli lang mi.
Shifting lang ba? Pero pag mabisi namin sa mga order, halos di na ni makakaon. Malimpa na namong kaon kaya among gi. Huna-huna permanente ang dalion ang amo ang order. Pagpasan na mo og kuan luto para ma-serve dayon namo. Para makaingon na. Kani mga kuan tindira. Ang ingong kayo dool dayon. Ana man din na siya guys no, basta magnegosyo ka. Ang customer din ang imong katangan. Kay pag ayo nila, doolon din nimo sila dayon. Kay kung dili nimo doolon, makulang sila ginulat. Mulakaw. So, kung negosyo jud ka, always jud ka na pag ayo nila na dayon ka. Kung maingon sila, order ni tulo ka shawarma, pinaspasay na dayon na. Kay kung maghinay-hinay ka, kung naapay mo order sunod, wala na sunod, di na mo balik kay yung adugaya pag serve nila ko, agtan man 30 minutes. Paspasan jud na mo guys. Ang kwarta na atong ginhula. Lang ang customer, so pag naay na ayo, kapag antik. Ano lang kinabuhi na doon. May lisod kaya itong kalintang ron. Pag magmudan ka ng e-footer, hala, bahala dun sa pagkabisi. Balikyatan ka naghimo kay may manggod na ilang ginapangita sa imong tindahan. Halimbawa, na sila gipangita tapos wala. Pagkasunod, dili na lang pangit ko, mubalik kaya maingon naman na sila nga wala man dito eh, dito na lang to sa pikas eh. Wala sila dito. Muna, kung unsang ginapangita nila sa mga customer, tumadyo dayon ang kuanon. Halimbawa, sa imong tindahan, kung wala na ka ng baligya na hindi ilang ginapangita, inodyo na siyang resilan. Bisan dili siya binulto-bulto nga kumprahon nimo, bahala ginagmay lang basta naa siya. Halimbawa, duha lang ka klase or tulo. Kana, kumprahan dyan na nimo siya kay kung unsa itong mga kusog nga ginapangita nila mo, tigong palito. Agay. Ay, layo asa ang balon ko. Layo ang balon. Taod siya na kung bomba guys ha kay. Nakita. Kuan ba? Bomba guys. Unsa man sila na naman. Wa man nagpantay. Tanaw na niya guys, ang taod naman siya tapos pabutan. Ayun na. Kuan na. Kung bomba na ka, hindi na gina. Ang nakatulog siya. Hala lang yung side guys. Yan. Okay, start na pagkagin. Ano siya guys, tagpuan lang niya siya 30 pesos. 100 na niya siya kabuok. Paliton ko dinamo sa palengke. Nagpapalit ko ng tag-5, tag-1. May paspas lang tayo ang kanan. Palit mo na nga. Dapat na adit kay pundo na kay-stack na yung ani. Akong ginagamit guys, is Texas selling ko siya kaiba 3x10. 3x10. Piso lang ang baligya ko para maka-afford ko itong mga mag-lisod. Nga bahalag gamay, baka magudnaw na ang mga inumon. Kasadaran mo sa ito akong kay mahilig yung bugnaw kay init kayo ang panahon. Nabi na udto. Itig yung inita. Ano nang mamalit sila guys, mahalag sa piso lang. Doon na ka. Tulo na katao na ka. Kuha na. Doon na makainom na nga. Hindi na ako dibalo. Shout out na ko guys ang mga kaparentihan, mga amiga, kung Pamilya Family, Show Mo Family, mga amiga na ko, mga silingan. Subscribe ko ninyo para masibog sad ko. Kay masibog-sibog naman siya. Nahihinay mo gani ingon ko. Bahala ginagmay basta kanunay. Bahala ka isa-isa lang. Basta naa lang. Dali naman siya guys. At aw lang ninyo akong video mga 3 minutes. Tapos i-like ninyo siya. Then mag-comment mo sa baba. Unya, pag maabot ng 3 minutes ang akong video nga inyong natanaw, i-click na nyo itong subscribe. Then, atong notification bell, mga po ito siyang i-click kay para updated mo sa mga video nga akong i-upload. O dili ko masayang ang inyong pag-subscribe. Daghan, kayong salamat mga nag-subscribe na ako. 64? Last na ko na mga subscriber nga wala gid siya nakausog. 37 subscribers. Karon kay gikaluyan na himo na gid siyang 64 subscribers. So, thank you.
8 subscriber. Tingin ko wala na gyud madungag ani ba, wala na gyud nagtinga na gyud ni kay 37, wala gyud kalihok, murag tulo ka bulan wala kalihok. Karon nadungagan, pilay nadungan. Mga 30? Oh, 30 oh. Asa ka mangita 30 ang nadagdag. Karon lang May, month of May. Padulong na siya ang mga katapusan niya, tapos siya nagsugod nga ning daghan na siya nga nadagdagan siya. Pirmero kay nagdungag siya upat sa duha ana niya. Tingala na lang kang lagi nadungag na pulo. Malipay na ko, kadalili na ko, muingon ko sa akong manggod. Ding, 38 na ko, pag-aumba na ko, ding, 39 na ko, pag-abot ng 60, hala, ding, 60 na ko, 64 na ko. Adi maayo, anak ko na kong sister na si Simon's Wife Diary. Siya yun ang original nga vlogger. Ako kay ihatong student. Student niya. Mo na, makita ninyo sa mga video na ako, di pa dyan kaayo ka ng kuan, karong. Kay more on practice pa lang ko, labi na sa pag-edit. Nakabalo-balo naman pero dili halos mga kana lang ko akong gibalaan. Hala sige na lang mga kuan. Pangita. Basta lang ay sulod sa panuglanan. Kaya na siya. Saba kay mo kung ina. Ay katong tagagawas ka ito. Sige tinggit-tinggit. Water siya. Kung magahin na siya, okay rapid siya kay mahimo niya akong siya ha. Nice. Arrange. Kaya basing taon pa kung ano nangita kay water. Cold water. Kani guys, among freezer, dugay na ni siya kaayo. Mga 8 years na lang siya sa servisyo. Kaloyan ko din taon, pagod siya ng surrender. Kani, binaw ni siya di kasan, di nahinayan na binaw ni siya kuha. Kanang di installment lang nila ba? Hantod na na-impas. Tapos, pag human sa freezer, nagkuha na po may chiller kay para sa soft drinks ko siya. Dahil ka ng freezer kay dili man siya double function. Dili man siya chiller with freezer. Freezer lang ulit siya. Wala na sa chiller na po, di installment niya ako naman. Hantod na. Kaya impact na po siya. Katabang gini siya guys. Katabang gini siyang freezer o chiller kay kung nakay-negosyo. Shoutout din ako mga taga-Encore. Salamat sa pagpa-installment aning mga butang. Kaya kung dili tumod ninyo, wala nyo nakakuha na rin. Every month lang siya binabayaran of 1,259. Nag-down lang niyo. Mga 3,000 siguro kung i-down namin. Yung kantidad is 19,000. Zero interest. 1 year. 1 year siya. Ang pa nga, freezer. Hindi siya nag-down. Yan guys. Yan, puno-puno na. One supply sa ice. Yan. Puno na, dili na pwede siya kasubahan. So, kato lang po po guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa 67 subscribers. Padayon din mo ha, ayaw din mo paghawak. Bahala din mo katanaw sa akong mga video nga uban. Ayaw lang din mo hawa. Okay na nasa kuha, basta di lang mo hawa. Pero pag naamay time, pwede po ninyo tanawin. Tapos i-like. Then, comment po mo sa baba.
every month like ug mag-comment mo tanaw sa jud mo tag 3 minutes sa akong video para madawat ni Lolo para more watch hours pa kaya akong watch hours gamay pa lang income 48 watch hours pa lang gyud nagasige pa siya kaginod so bye bye sa karon.